Usa sa nindot kayo nga kaning petition or petitions sa atong Lord's Prayer, kaning Our Father, kanig yung pasaylua kami sa among mga sala. Way usa nato dinhi nga way sala, no? Namoy sala, wa. Oh, pareha lagi ta. Nya, di man ta kapasaylo sa atong sala, di sad kapasaylo kanang imong tupad, di sad na pwede mo pasaylo nimo. Aron gyud malimpyo ang imong kasing-kasing, nagkinahanglan gid ta sa magbubuhat sa atong kasing-kasing, magbubuhat sa atong kinabuhi, nga siya gyud mo limpyo nato. Pero unsaon man ta paglimpyo niya, mao ni ang nindot kayo. Sa tanang petitions dinhi sa atong kaning Lord's Prayer, kaning amahanamo, kanira nga petition nga dunay kondisyon. Ingon dayon, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang tanan nga nakasala namo. So ang tanan pasabot, ug duna tay usa ka tawo nga dili pasayloon, ang ato sang sala di sad pasayloon. So kung ang Ginoo mauray makalimpyo nato, ang Ginoo sad may desisyon nga ug iyatang gitudloan nga mag-agad pug ko ninyo kung gusto mong malimpyo. Pareho gud anang imong anak magduwa diha anang lapok, magduwa anang mga bunbon kanang yuta, unsa man na hugaw na limpyo. Pero nabi ay panahon nga inigkuha nimo sa imong anak aron dili magsigig lugid-lugid atong lapok, porting makahilak kay para niya enjoy kay siya sa lapok. No. Ako sa una kapila ko na bunalan anak katong gamay pa ko, lami man jud kay lapok-lapok. May manggani ipamahi dinhing lapok kani kana mga linaw-linaw diyan tubig porting lubugan, porting nindotag yung iligid-ligid. Nya ang gatan-aw nga dako labi nang ginikanan masuko, pero ang tuwa dito porting enjoya. Oh na malatusan. So ayaw pugsa. Mo na ang Ginoo lahi siya, di siya mamugos og di jud ka mobiya diha sa lapok. Sige lang, paglapok-lapok diha. Kay total do naman sa kuy butanganan sa mga lapokon. Di ba? Asa man niya ibutang ang mga lapokon kana mga makasasala nga di gyud mobiyag sala. Impierno. O ana. Anya ang katos ang gustong mobiya, katong malimpyo, gustong manglimpyo, nasa sa butanganan sa mga limpyo, ang langit. Mo na ang Ginoo ing siya okay ra jud kayo. Og di mo mag-usab, og di mo mopasaylo, naa may impierno. Di man sad mo didto gyud maghuot. Kuan ko na ang iyang gipreparar sa impierno, pila gud na ka dako tingali kay ginagyod nga kanang swimming pool, kay gitawag mag pool of fire. Sa ato pa magsigit ag langoy-langoy dito. Oh, langoy-langoy ta dito kayo. Nakaron unsay gikondisyon, kinahanglan tang mopasaylo sa nakasala nato. Dili baya sayon kanang maong kondisyon. Nilingi ako na imong tupad. Yung tupad ba? Lingi Yung na nipasaylo jud kas tanang tao karon. Yung na nipasaylo jud kas tanan. Labi na gitong nakautang nimo nga wa gyud bayad-bayad ni pasaylo kas utang. No? Kanang kabit sa imong bana nga sige lang gyapon silang kita-kita karon ni pasaylo kana. Kanang hinungdan nganong ang imong anak gakugos nagbata kay gitukhang o nya wa ra ba gibiyaan ra ba paghuman mo pasaylo kana. Kanang imong anak nga nagsigig pangawat sa inyo kay siging suyop mo pasaylo kana. Ha? Kanang imong igsuon nga giilog ang imong kabahinanan, nya ikaw pagigilisod-lisod hapit na kaway agianan kay gikural pag yung imong agianan tungod siyang kalagot nimo, mopasaylo kana. Uy. Kana, congratulations. Limpyo gyud ka.
Mo nagipakita sa atong unang pagbasa nga lisod-lisod gid ining pagpasaylo. Nga naman, si Hunas ba? Propeta Hunas. 14 yang laguta nganong wa lahusag patay sa Ginoo ang Ninibe. Talagsaon sa ning propeta ha? Galagot siya sa taga Ninibe, nya gipasangyaw siya sa Ginoo ngadto sa Ninibe, pasultihan sila nga 24 days na lang patyon mong tanan sa Ginoo. Pag humanyag sangyaw sa kaadlaw, nagbag-o man ang mga tao. Sigon sa itong gibasag hapon, uy, wa gilaho sa Ginoo pagpatay ang Ninibe. Korting lagutang Hunas, daan pagyug ko. Daan pagyug ko. Di gyud nimo ilahos. Pero ngano mang si Hunas, propeta Hunas, suko man kay sa taga Ninibe. Kibaw mo? Wa mo kibaw? Parihata. Ambot nga nung nasuko ni siya. Sa ako lang gamayng pangagpas sa kani mga atong aning history sa church ba. Kaning Ninibe, capital city ni siya sa nasod sa Assyria. Kining Assyria mauni ang magsigig atake sa mga Israelita, nya daghan kay nila ang nangapukan. Murag ang Jerusalem na lang, ang Huda na lang may wa mapildi nila. Pero ang tanang mga nasod sa Israel, 12 guni sila kanasod. Hurot-hurot yung kapildi sa taga-Assyria niya, mga bangis magaini sila. Usahay panita nilang buhi ang ilang kontra. Ang mga babae, ripo nila, mga bata, pamatyon, panglungguas, liog. Ingon ba, bangis ba? Nga sila sa dito mismo, grabe kay ilang sala. Sugal, inom, hubog-hubog, kanag yung tanan yun nga enjoy sa tao ba? Same sex, pinatyanay, corruption. Ni anas ato ilog-ilogan mga nila ang katong mga vessels nga ilang makuha gikas templo sa Jerusalem, katong daghan kaayong mga bulawan, ila na ditong pahimuslan. Iapil-apil pas ilang hubog-hubog, inom-inom, gamiton kani pang chalice. Kanang grabe gid ang ilang pag-insultos Ginoo ba? Muna si propeta Hunas, Israelita gud siya. Propeta gud siya sa Israel. Di galagot gud siya atong mga tawhana. Na siya. Kamukha ko no, ingon ana. Maglagot ka dili. Pero sa una ba katong mga Hapon nagisong ta dinis mga Hapon nya ripon ang mga babae. Ambot wa ba kay nang rape aning nang nagsimba dinhi nga nakaabot atong gubat. Tos una. To nga matod pas akong uyuan nga naapil atong mga gipang-recruit nga mga veterano, human kunos mga 5 ka tuig nga nahusay na. Sus do na man day usa ka bukhapon dito dapit sa amo nga daot na kuno kaayo gatago dito sa katong iyang tunnel. Wa gid sila kabantay kay kakahuyan man ang luyos amo. Sus nakit-an man yadtong hapon. Daot na kuno kaayo, sige kuno pangayog pasaylo. Isa-isas kamot kay nasakpan lagi niya. Iya jud kunong girakrakan kay nakahinomdom pa man siya sa iyang mga kauban nga gipusil sa mga Hapon. Ang kanigo kunong utok sa iyang kauban ni pisik ko kuno nga rin niya. Portig kuno niyang laguta. Nya pila ka buk iyang mga igagaw nga mga babae nga tag 15 years old, 20 years old, gilugo sa mga Hapon. Pero di tingin tumaong Hapuna. Pero siyang kalagot ba? Mo tingali ning gibati ni Hunas. Pero ang Ginoo lahi. Pag hinulsol gyud sa taga Ninibe, nagbasol sila, niila sila sa kagamhanan sa Ginoo sa Israel. Pag hinulsol nila, gipasaylos Ginoo. Ug iyang gitagaag example si Hunas kay galakaw mas Hunas sa desierto nya porti mang inita siya patyan na lang ko sige mas Ginoo patyan lang ko patyan ako isog kay siya ba init man kayo gibutangan siya kahoy porting lipayang Hunas ay salamat taon na nitubo nga kahoy sa desierto nya bugnaw pa kayo ang kanang kahoy kay baga kay dahon dito siya pasilong lingaw na siya dito. Pagkaugma, padadaan bitag-od si Ginoo, gikaon ang kahoy, namatay, porti na sang inita, yaw-yaw na sa sunas. Nga nung gipatay ni mong kahoy, patya na lang ko, wa naman ko kapaingnan.
Ingon na yung Ginoo, nasuko ka, nagipatay na kong kahoy, nga di man gani ikay gatanom, di man gani ikay nagpatubo, wa man gani ikay mahimo atong kahoy, nga di ka maluoy anang Ninibe, tinuod na yung mga sala, pila kabuk inusinting bata diha, sobras usa ka libo ka mga bata ang inosente, ug ang ilang mga kahayupan nga mapahimuslan, wa sa nay mga sa, nya akong patyon, di ka maluoy, nya naghinulsol pagid sila silang sala, pasabot sa Ginoo, pag maluluyon, aron ka kaluyan, pag mapasayloon, aron ka pasayloon. Mauni ang kinaiyas Ginoo. Muna kining bag-o na tong retablo karon, kini bang bag-o na tong retablo? Nakabantay mo unsay pinakabag-o? Wa mo kabantay? Nawa gid sa una? Kanang siing sa akong gibutan da babaw. Ay basaha ko ninyo. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Maunay basic o ang maunay gibasihan sa atong patron si San Vicente Ferrer sa iyang tanang gibuhat, mao gid nay nagpailawom sa iyang kasing-kasing. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Whatever you do. Niyag magbutang kag tindahan, huna-huna ako, no? Unsay huna-huna sa Ginoo, pagbutang nimog tindahan, ipaduol sa karsada o ipalayo? Kana, maghimo kag kural, imong isikit sa karsada o ipalayo? Una-una ako, no? Think not of yourself, but of God. Mao bitang nagpasalamat sa katubitang pag-ingon ni Monsignor Ruben nga patabangon tas kapilinha. Ang akong ginahuna, ang ato yung parokya, kadaghan pa na akong project, daghan pa na akong atimanonon dire. Pero may desisyon yun ko, nangayo kong lamdag sa Ginoo, sa ni Lord, unsa gi tinaw kayong lamdag sa Ginoo sa mahal nga birhen, hunonga o sa nang imong projects. Kay mo alagad ka sa proyekto sa dayos. Kadako ana, 30 million. Unsaon na pagkuha? Ay hunonga imong tanang project. So mo to pagka August 8 atong gihunong ang atong project dinhi, wa na ta mga ngayog donation og nangayo tag donations para sa Kapilinha di Fatima nga gitukod karon sa Takop San Remigio, the 4th replica throughout the world outside Portugal, the only in Asia ni as Philippines gibutang. Di ba? Nindot kayo, no? Ana. Pero nagkinahanglan atong pag-August 8 og 29,500 slots. Kinsa bagoy makatuon na. Kanang 29,500 slots, nagpasabot na kay tag 1,000 man, 29,500,000 atong gikinahanglan. Yang title ato atong slots kay Mother Mary's Healing and Deliverance. Karon, Pizza City, pizza size, ugma karon pang Biyernes mo pizza 8, mutangkod nga 8 duha ka buwan sa atong pagpangayo, no? Nya unsa may gihatag sa Ginoo, mao na ni ang final, kay gi-close naman ni nato pagka Saturday adtong September 2, gi-close naman ni nato, nya atong gikwinta tanan. So ang atong final, mo na ni ang final report nato sa kaning nahalin ba nga slots, ning abot gid siya og 31,454 slots. Praise the Lord. Kay daghan kay mga tao nga wa maghuna-huna silang kaugalingon, naghuna-huna sad sa Ginoo, miduyog sad nato. Ako sad, akong stipend, ako sang ipalit. Ani, ana, mo na ni abot gid siya 31,454. Ni sobra ta sa atong 29,500 slots, na sobrahan pa og 1,954 slots.
Thailand. Nya ang nahalin dinhi sa atong parokya atong parokya, ang atong halin dinhi niabot og 30,075 slots. Nya ang dito direct sa pakpak sa ta 30,075 slots nya ang dito sa Kapilinha or sa Tres Pastorenhos Foundation ang nadiretso dito kahalin niabot sad og 1,375 at 79 slots. So ang ila dito 1,379 slots, ang atong halin diri sad 30,075 slots. Kini siya makalipay. Wa gud kaabot og duha ka buwan, naabot na ni. Hibaw sa ko ang mga nagtrabaho sa ron dito malipayon kay nanagid sila saktong budget. Ang atos ang Archdiocese malipayon. Pero nagsugod ni sa atong pagkalimot sa atong kaugalingon. Kana bang San Vicente Ferrer ba? Ayaw pagsigunahuna na imong kaugalingon. Di ba? Muna ka mo mga asawa, ay mo paghunahuna sa inyong kaugalingon. Hunahuna unsay gustos Ginoo nga inyong buhaton ngadto sa inyong bana. Nga mga bana sa di sad maghunahuna sa ilang kaugalingong gusto, hunahunaon nila unsay gustos Ginoo nga ilang buhaton sa ilang asawa. Ano? Di ba nindot? Gusto des Ginoo nga imo nang buwagan, nya din agi na nimo, di na jud ka makig-uli. Mao din ay gustos Ginoo. Pangutan na sa siya di sa kumingon nga unsa diha. Pangutan na usa. Katubit ang pag-asahin ako sa prisuhan. Sige ko gumbol, mura sa ko Jonas ba, hilak-hilak sa ko dito kay galagot ko kayo. Nganong gibutan ko sa prisuhan, way kulikta, baho pa kaayo, hugaw-hugawan pa ta, tatak-tatakan pa ta diri, lagyo pa kay kog lakawan, wa pa jud ko'y klarong allowance. Ana, kalayo ba ni? Kapoy ba ni? Kainit ba ni? Hasol ba ni? Nganong gibutan ko dinhi? Anak ko. Pagdangtag mga naminaw ko sa Ginoo, nahigugmaa lang na. Mausa na imong misyon dos pagkapari. Alipay na ko ato. Padayon. Ang kuan ay, ang gusto des Ginoo nga, maanad ko atong porting batia, lisod nga assignment para nako, nagalisod ko, kay ibutang day ko din ni San Vicente Ferrer. Dito. Nga mas lisod pas akong nasugatan dito. Kay pahimuon day ko og repair aning simbahan. Pabayron ko aning mga yuta nga ato rong pamayran, i-transfer pa ang mga titulo aning yuta padong sa Archdiocese. Nya pahimuon day ta adto nga ambot lang di na lang nato nahisgutang uban. Mao dito, pero ang nakanindot kay taliwa aning lisod-lisod nga projects nato dinhi, ang nakanindot kay naasad mo nga mga buutan gayo. Panagsara mo donate. Karon natay ko natay atong paras pista. Tag 500 per slot. Unsa tuingan ato? Mother Mary's Consoling Graces, MMCG. Nahurot na tong MMHD, atong ilisag MMCG. Nakahalin-halin na biya sa gita. 4,000 manika slots, tag 500. As of yesterday, nahalina na tag 1,082 slots. Di ba? 2,918 slots na lang nahibilin. Ang tanaw na itong mahurot ba ni Ugma? Mamalit mo? Sige, dagana yung palit. Aron mo malangit. Karon na ba ning kutob October 15, bispiras sa atong pista din sa segunda patron na Birhen sa Santo Rosario. Basi din ni kaabot og October 15. Daghan ra ba kayong namalit? Mura magdanga adik og pamalit. Sige. Atong dawaton. Salamat kaayos na malit ha. Para sa pakapalit, hinumdumi nga ayaw huna-hunaa ang imong kaugalingon. Huna-hunaa ang Ginoo. Kay ang Ginoo
mausay muhuna-huna nimo. Lahi ra ba ning Ginoo may muhuna-huna nato buan tas daghan kaayong grasya nga di na gani nato mahakgom. Pero kita ragi maghuna-huna nato, mo ending ragi tang ma-stress, magdepresyon, wa gyud tay mahakgom, emptiness ang atong bation. Pero ang Ginoo nay muhuna-huna nato, siya mo buos grasya, pastilan magpunga-punga gud kag dawat sa grasya. No na siya. Usahay maglago ta na mga taong way uwaw. Kana mga tao ba nga bagagnaong di mo maglagot ana. Oh, kalagot Nabag yung di gyud mauwaw ba? May kay mo istorya niya ang gibuhat dautan. Baga gyud naong wa gi uwaw. Pero si Jesus karon migamit baya aning pagkaway uwaw aron tagaan tas atong gipangayo. Matud pa niya bisag higala mo di gid na siya mo bangon aron muhatag nimo, pero mo bangon na lang siya kay wa man ka mauwaw sa pagsigig pangayo. Muna siya. Kinsa man ninyo dinhi ang mga way uwaw. Tas kamot. Ay usado ha. Upat na ta. Nga way uwaw. Ako wa jud koy uwaw, siging pangayog slat. Sige baligyag slat. Pero niipikto ba ya? Niipikto Sinan gatong kapilinhan nato nga atong slots nga gibaligya August 8 sugod nya kinahanglan tag 29,500 slots nga tag 1,000 o as of yesterday atong aging adlaw nahalinan gitag mga pila to ko ning tan-aw ngatog yung nahalin para ngadto sa kapilinha 31,454 slots. Kadaghan na. Bunga nis pagkaway uwaw aning gawali. Ibaw man ko na may gasigig yaw-yaw dia, apil na tingin na nimbam gitinging uban sige nanasad isgot na sad anang slot. Mao man sa niya akong paagis pagpangayo sa amon ninyo ana. Karon nangayo na pud ta og 4,000 ka slots ato na sang gibaligya para na sa atong pista dinhi kay naatay mga 2 million more or less na atong gastuhanan pero murag mo sobra pa gid ni unya tag 500 per slot 4,000 atong gustong ibaligya nisugod na mogpalit di jud ko mauwaw mo ingon nyo balik mogpalit nguban di na magimutan-aw sa kong naon kamo labi na ning niya sa tubangan di na mo tan-aw sa kong naong baga agnaong ning paria murag mo ana ba karon bisag baga-baga tag naong nahalina na sad ta og 2,375 slots 1,625 na lang hashtag wa na ni ugma no uy pamalit na mo in town so mo na siya no anugon kaayo ang Mother Mary's Consoling Graces, MMCG. Ang karon indot na kayo ang motiks nako, pader, mopalit kog MMCG. Nakapalit ba ako atong imong MMHD, pader? O nga, text na nga type ba, pero donation lagi apoy gipangita. Yang ano ako maning gihisgutan, tungod kay ang Ginoo iya ning pamaagi. Naay daghang panahon nga kinahanglan kita mo baga atong naong. Di ba? Kanang mga prostitutes dili pagtamay sa ilang kinabuhi no pero baga gina silag naong nga mo display sa ilang lawas dili mauwaw aron magpakita haron paliton ilang lawas nagpabaga sa naong mubaiid anang laki nga di gay niya kaila no. Awa mo kay bawa na. Ambot Brad Loloy kasuway ba? Ako kasuway ko kausa tingali to. Ana kaduha ba ton limot nako? Nya ang sunod kanang mga adik, kanang mga drug addicts ba? Di gyud mauwaw. Magpakita ng ilang hitsura na porti na gyung lagua.
Pabagas naong. Kanasang atong mga corrupt nga mga officials sa gobyerno, apil na din simbahan, baga kay naong. Bisag nahibaw-an na yun nga purti gid nila ka corrupt, mangurakot lang yapon. Nya kamao lang yapon mo istorya aron dili gyud mabati ang ilang kaugalingon. Purti yung bagaag naong, no? Kanang imong anak, sigihan, kahagbong dito eskwelahan, baga kay naong mangayo lang yapon allowance, dagko ra ba kay pangayoon, hagbong lang yapon. Baga gyud naong. Kana sang mga manag-uyab ba? Bisag di gyud gustos mga tao, bisag gikasab-an na, baga gyud naong kay mo padayon gyud. Daghan kay ta nga magpabagag naong para pagbuhat og sala. Pero kung anang magsigi kog wali dinhi, inyong mga koral, inyong mga yuta, ay na mo pakig-away ayaw na mo pagsigig higugma Pero naagi magpabagag naong nga mo ingon, buot kan paria ka diyan. Pasabot di mauwaw ba? Dili maikog. Baga tagnaong sa paghimog sala. Kung makahimo niini ang makasasala nga magpabaga sa ilang naong aron dipinsahan ang ilang pagkadautan, labaw na tingali tang mga matarong magpabaga tas naong para sa Ginoo. Ang unang nagpabaga sa iyang naong mao si Kristo. Wa mauwaw nga hubuan sa iyang sinina diha atubangas daghang tao nga napuno sa latigo ang iyang naong. Gibugal-bugalan sa mga tao, nagpakauwaw ang Ginoo. Labaw na sad si Maria nagpabaga sa iyang naong nga nagbarog didto sa tiilan sa krus. Di ba? Kauwaw ato, kakuyaw ato. Pero dito sa Maria, ug sa atong pagpangadji sa Santos nga Rosaryo, ang sentro gid nato mao ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus, mga bagag naong ning duha, mga way uwaw, wa mauwaw si Maria nga wa ka pa eskwela sa iyang anak, bisag kinder. Wa siya mauwaw nga ang iyang bana panday, pobre nga panday nga ginganlag Jose. Wa siya mauwaw sa iyang mga silingan. Gani si Hesus gikauwaw sa iyang mga paryente o sa iyang mga silingan. Wa siya dawata. Pero nagpabaga sa naong si Hesus, padayon og sangyaw bisag gisaway. Na siya. Niya mosunod mo ni Jose o ni Maria. Kamong mga asawa, pabaga mog naong aron higugmaon ang inyong bana nga bisyoso. Bahala nagsawayon, agbay lang yapon. Buot mo, ako maning darling. Hubag kang imong naong, kay gikulata kas imong bana, kay nagmaoy pagkagabi ikaugma, agbay lang yapon ka. Unsa? Wa kay uwaw, gikulata na ka, di mo lang yapon ng agbay-agbayan. Buot day mo nga, for better or for worse man. Nangatangtang ng imong ngipon sa sukmag sa imong bana, hungaw na kay kamutabi, sige lang yapon ka, agbay. Nga, mana mo, kamo mga asawa. Mga yawanon mo. Nga, magpabaga ka sa imong nao, nga buwagan ni mo imong bana. Adto ka magpabaga sa imong nao, nga musulti, nga gibuwagan ko ng panuway, nga ikaw rabay gapili, anak. Di ra ba ang mga tao, bagaagod ni mong naong, gasigi ka dirig saad-saad nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway, sa kapitos, hangtod ang kamatayong mo bulag nato, niya nibuwag kang buhi kang dako. Di ka mauwaw na. Tuga-tuga kag saad-saad. Ingka dili ko mauwaw. Ang nagpabaga kas naong nimo, aron mahimo kang bakakon, mas maayo tingali nga magpabaga kas naong aron tumanon ang imong gisaad. No? Nanom dag ingnon ka, sus, si Piata, nakapilian ng banang way ayo. Sige lang. Sige lang. Nanom day, banam sa nanim, kadaghan diyang gahilak-hilak, kay wa yun mabinyo. Porti maging luhod-luhod, ginoo tagahain, taong kong bana, ginoo tagahain, taong kong bana, ikaw, imong bana, pirme yun kang duolon, aron tamparuson. Di sana pirme, oy. Mukuan magudang banagod mo parahig mo sana nagsa. Niya kamo sang mga bana, magpakauwaw mo og dawat sa inyong asawa nga napaangkan sa inyong kumpare kay nasipyat
Oh. Inyong isalikway o dawaton, mga bana? Iway bana. Oh, kamo mga baga ra ba sa mugnaong mga banaha mo? Paghimog sala, magpakaron ingnon na yun nga purti ko ng buotana. Animal ka, kulatahon na yun. Ikaw ha, nagkuang ka dito, kundat-kundat ka dito. Nagpakasa ka sa itong kaminyoon. Nga siya, nga nangulata. Wa lang mo sultis asawa. Siging panghilabot dito nga kinilo. Bitaw, kasagaras mga bana nga dali kay masuko sa asawa kung masipyat, bisag na alay ka text-text, bisag na alay ka nagkita-kita sila atong iyang ex, nga masuko din ang bana, kanang banaha nagsigi sa nagkinilo. Pero ang bana nga faithful kay sa asawa, kana bang tanan gid niyang focus na sa asawa ug ang iyang paghigugma na sa iyang asawa sa Dios nun nga paagi, bisag mapaangkan pa nagkatulo iyang asawa, dawaton ra gyapon na niya. Ingnon ra gid na niya, andam jud kong muunong nimo, sakit, pero this cannot change my love for you. Oh. Kitang simbahan, asawa man ta ni Kristo, kapila man ta nagkundat-kundat dito siyawa. Siging pakasa, ang Ginoo siging hatag na to grasya, kita sige sa tang pakasa. Kapila ka ningon si Kristo nato, this cannot change my love for you. Bisag kapila ko nimo ilansang sa krus tungod anang imong sala, this cannot change my love for you. Nya ang inahan aning atong bana, si Maria, unsa kay iyang gisulting ang iyang anak gibudhian sa iyang mga asawa nga mao ang membro sa simbahan. Kapilata mamaka, kapilata nagsigig higugmaan ng kwarta nga ang Ginoo nagsigig ingon, ayaw lagi mong higugmaan ng kwarta. Higugma ako, ayaw ang kwarta. Kay tuburanas mga yawa, pertigyod na itong muhigugma, musupak kita. Ni adto ta mangayo niya grasya, ari na to ispend sa yawa. Oh. Hilom lagi mo. Unya sa imong isig ka makasasala, arrogante kay kang moingon, sadaan ka, hugaw na ka, din ako mudawat nimo. Nya ikaw, limpyo ka. Muna ako kamo, dawaton lagi na nako, bisag kung sa kahugaw sa inyong ihog, kolekta, mga dunoto naman ang uban, dawaton ginanako. Maingon jud ko, this cannot change my love for the church. Ana na. Kaya og matigom sad arang-arang ba sa jud kita. Karon atay gibuhat ang tanan natong mga parokyano atong gitagaan og sobre, pinaagis atong mga chapel leaders og sa atong mga kofradiya ni San Jose og sa katong inhas karon na panabang atong gi panghatagag sobre ang tanan gyung pamilya, dili balay pamilya kay namay usay upat ka pamilya usa ka balay, tagaan gyud unsa may tumong ana aron makahalad mo nga ris Ginoo. Kay kanang inyong halad sa Ginoo, bisag di mo kasimba kay portin yung layo, to amos tabla, to amos antugob, to amo dito sa unsa nang dapita, makaabot diri ang inyong panalangin sa Ginoo. Og ang Ginoo nga nagtan-aw na tagaan sad mo. Una nalipay kay ko, kay ato mang iparimit day before, kay naman tay symbolic offering ana, inig nobina mas nato karong alasay sa hapon. Nalipay kay ko nga nagtan-aw sa taga-tabla, kay sila man mo'y kuan karon, zone 1, sila may pilgrim sa atong Novena Mass, may Novena Mass karong hapon, kay kaning atong Novena Mass karon para man ininyong mga online parishioners. Pwede sad mong mo-offer mga online parishioners, wa na lay sobrihay, it takes na lang. Kay mahurot diyan ning atong MMCG. Wa na magpasabot nga muhunong ratas 4,000 ug moabot ni siya 8,000, mas labing maayo. Ug moabot og 20,000 ang mahalin, mas labing maayo, di ba? Halinan magitagtag 1,000, 29,500, kani pa bang tag 500, di ta halinag 20,000. Unsaon man na nato? Unsaon man na ninyo padre? Sus ni atay project din ni simbahan. Di pa gani ni matagbaw bisag 50 million pa. Kining ato rong projectonon sa atong parokya, di ni matagbaw og 50 million, gamito na nato tanan diri. Di ta mauwaw, ako di ko mauwaw nga magsigig pangayo ninyo para aning simbahana mo apil pug kog hatag ani bisan pila ka tuig gikan karon
ug di ko mamatay, mubiya ra man gyud ko dinhi. Di jud ko mawili aning inyo mga naong. Nga naman, nakatatak na kayo sa aking puso. Higugbaon atong simbahan, atong hatagan sa iyang paginahanglan. Mao ni ang gustos Ginoo. Unya, kita nga mga luluyon, hatagan sadta sa Ginoo. Kita nga mahadlokon sa Ginoo ug magbuhat sa iyang kabubuton. Tagaan po niya. Maubitan ng naas atong salmo, niingon ta, sa to? Bulahan sila managalaom sa Ginoo. Mao na siya. Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nga dautan, matud pa sa unang pagbasa ni Propeta Malkiyas, ang mga taong dautan dinhis kalibutan murag mauswagon, daghan kay silag kwarta. Bisag gasigi silag panghimaraot sa Ginoo, bisag gasigi silag panginsultos Ginoo, murag bulahan kay sila. Wa sila'y kaguol, way kasakit, daghang kay kwarta. Tinuod man na. Pero naaday ending ingong Ginoo, hapit na og duol na. Murara silag dagami nga sunugon. Sunugon sa way katapusan nga pagsunog. Pero kita kuno nga mahadlokon sa Ginoo, kaning sigig pamalit aning atong mga slots, ay mong kabalaka, hapit na mo mamatay. Oh. Labi na gid mong sige rosaryo dinhi, hapit na mo. Gamay na lang kuwang. Pero adto na ta magtingob didto sa gingharian sa langit diin wa nay kamatayon, wa nay kasakit. Kuyog na ta ni Hesus ug ni Maria nga mo'y atong gisintro aning pagsaulog sa pagampo sa Santo Rosario. No? Kanindot ana, wa mo ma-excited? Og excited na mo, ang iyong Ginoo nga karon na mong hapon. Ay, tiwason sa nato ni atong nobina, no? Mabisag human na las pista. Aron saan mo makadunit-dunit pa mo ba? No? Makabilin-bilin po tag-arang-arang nga projects din his simbahan nato. Dili lang sad kanila minantinil pa man oh, kaning atong naong sa atong retablo, i-retouch pa man ni siya. Di pa man kayo ninindot, no? Anindot ba o dili? Nindot ano? Oh, nindot kay mo din ihatod mo din magsakan mo lungon unya ang inyong background, nindot kay retablo. Aya lang tingali. Nindot din magpakasal. Ang katong mga way kasal, pakasal na mo. Ay mo pagsigpuyo-puyo. Nya kamo sa mga kinasal pag anniversary na mo. Nya hatag mo maayo din sa simbahan. Di ra ba magtingog basta hatag na ato gani isulti no. Again magtingog pero nindot kay pa din. O nya mo hatag mo. Kung makakita mo atong isig ka Pilipino nga nagsigig suyop og shabu o nagsigig suyop og rugby niya gasigi na laglakaw-lakaw na asdaplisdan maglingkod-lingkod og maghigda unsa inyong bation mahadlok o maluoy? Sige, tubag. Mahadlok o maluoy? O mahadlok mo, liwat mo atong pari o kadtong libita nga wa mo tabang ni agi raspikas daplin. Nilihay ba? Wa man sad siya masuko, wa sad maglagot pero nilihay. Kita kusog kay taaning mulihay. Kanabitang mo mutipas sa laing daan niya maghimo dayon tag excuses. Gadali manggod ko, naapa manggod ko schedule. Di ba? Mao man nga ako sa dinhi, ingon man ko, pader di ako napako schedule. Mao man excuse namong mga pari. Day off ron ako ay sa kog tanduga. Wa sa schedule kay day off ron ako. Sakto na dili. Sakto kay unsang pagpahuway sa pare. Ba? Kapoy kay kos, daghang ikog schedule, daghang ikog misa gahapon, kinahanglan mo rest ko karon ay kog tandugan. Sakto dili.
Sakto. Anong di man mo moingong di sakto? Sakto ra. Pero kung gusto tang moadtog langit, nga maoy gipangutana diris magtutudlo sa balaod, kung gusto tang moadtog langit, kinahanglan kalimtan nato ang atong personal schedule, atong unahon ang panginahanglan sa atong isig katao. Maunay makapalangit. Nya kinsa man ang atong isig katao, kanang gitulisan. Gitulis ba? Nya gibiyaan nga himatyon. Kanang mga nagsuyop og rugby, kanana ang nagsuyop og syabo, nya namaligyag syabo. Mura sa na sila gitulisan. Wa naman sila magamit. Wa na rugby na lang. Syabo na lang ilang magamit. Way nagtudlo nilag maayong pamatasan kay ang ilas ang ginikanan, utros ang gitulisan. Kinsa may tulisan din sa kalibutan? Ang yawa ug ang mga disipulo sa yawa. Kinsa man ning disipulo sa yawa, kanang gasigig pakasa. Labi na gyud aning sala sa pagpangawat ug kaning korupsyon. Kasagaran ang atong gitahod og maayo kanang naglingkod og dagko nga mga posisyon. Kasagaran sa anak nila mga tulisan. Bitaw. Di mo mtuo? Mao na. Mahimo kang tulisan basta magsigi na kag yaka anang imong bahandi. Kana bang gusto kang magtungtong og trono nga bulawan? Gusto kang maghakop og kwarta nga minilyon, binilyon? Mahimo jud kang tulisan mo na dinhis kalibutan porting daghanang tulisan. Nya ang ilang gitulisan ang mga kabus. Hastagong budget para sa pandemic, tulison pa gyud. Hastang budget para sa education, tulison. Hastang budget kuno para sa dugo, tulison. Ang budget para pag-ayos mga balay kay naigos Yolanda o uban pang mga kalamidad, tulison gyapon. Hastang budget sa mga Girl Scout o Boy Scout, tulison gyapon. Hastang budget para sa mga maestra, ipa 5-6 pa. Daghan tulisan. Hastang budget para sa mga parokyano, tulison sa gawali. Isuod sa bulsa. Unya unsa may resulta? Usa ka tawo manulis og tag 1 billion, mutulis og tag 2 billion gikan sa katawhan. Pila ka buok ang mag-antos nga murag nagluya na, wa nay mahimo. Mao pagi atong kulatahon kung mangawat, naningkamot na yung tawag pangawat aron lang gyud makakaon. Kay di ay nagsigig lingkod sa ilang mga lingkuranan, gasigig kaon, gasigig pagyug pangawat. Wa ta kakita ani usahay. No. Lagot tas kawatan, lagot tas mga manuyupay, lagot ta anang nagrugby, pero wa ta kahibaw nga ang ilan ang kinabuhi gitulis sa mga buangon aning kalibutan. No na siya. Giyon sa pagsulbad ni St. Francis, iyang gibiyaan ang iyang kwarta. Dili to tinulis ang iyang kwarta. Hinaguan to nila sa ilang pamilya, sa ilang pagbinuutan o sa ilang pagnegosyo. Gibiyaan ni St. Francis ang dakong bahandi aron ipakita niya nga dili ang akong kaugalingon mo'y akong hunahunaon kung dili ang mga gitulisan. Mao sa nay nahimo diri sa kadtong sa Marianhon. Duna siya'y panaw, negosyante tingali ni siya. Di niya kadugo ang gitulis. Unsa may ang gibuhat? Mihunong siya, giatiman niya, gidapagid niya dito sa balay abutanan, iya pagid ditong giatiman, hangtod mura nagmaoki na, una pa niya gibiyaan, gibinlan pagid niya caretaker nga iyang gisuhulan. In short, nigasto siya, mihago siya, ug iyang giputol ang iyang plano para siyang kaugalingon. Kamo,
Musunod mo ani. Ha? Musunod mo? Unsa maro inyong gihuna-huna? Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi asa. Tanawag na ba kay tupad? Niya pangutan-a. Ingna, naghuna-huna ka nako? Ingna, naghuna-huna karon nako? Ala siya ba? Kay usahay ra ba ang bana, ang gihuna-huna ang iyang kaugalingon. Di jud kahuna-huna siyang asawa. Ang asawa sad sige lang huna-huna siyang kaugalingon. Di gyud kahuna-huna sa iyang bana. Ang mga ginikanan, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna. Di gyud kahuna-huna sa ilang mga anak. Natakdan sa mga anak, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna. Wa gyud maghuna-huna sa ilang ginikanan. Ang pari, ang iyar gyud kaugalingon ang gihuna-huna. Wa gyud maghuna-huna sa mga parishioners. Ang parishioners, ang ilarasan kaugalingon gyud huna nga pamisahon gyud ang pari, di gyud kahuna-huna nga kinahanglang muhug sa kagkulikta para sa taos pari. Munang pasalamat ta kay daghan ang mga tawo naningkamot nga muhuna-huna sa iyang isig katao. Nagkinahanglan ta og budget para sa kapilinha di Fatima na mga 29 pila to? 29 million 500 niya atong gi-divide into 29,500 slots as of Saturday sugod atong August 8 niya gi-close naman ni nato pagka Saturday. So as of Saturday nga record naka-record na tag 30,504 slots. Not no. Mga 8,000 katao ang nag-contribute niini. Gikan sa nag-contribute og 3,000 slots na ay 1,000 slot usara ni katao na ay daghan nga tag 100 slots na ay tag 50 slots na asay tag 20, 10, 5 hangtod gyud 1 slot. Mga 8,000 katao ang nagpakabana. Karon secured na, pero padayon patan nga sigig kwintada karong Miyerkules pohon October 6 akong i-final ang pag-report pila gyud ang nahalin para sa kapilinha. Ana nya karon nagpakiluoy na punta para na ni sa atong parokya, para sa atong pista. Maligya na puntag slots kay naatay i-celebrate nga pista karong October 16 para sa Birhen sa Santo Rosario. Nya naapagid tay dedication aning simbahan inig ikatulong adlaw sa atong pista October 9 karong Sabado. Nagkinahanglan tag mga 2 million nga budget. Mao tong akong gi-announce kagahapon na ana sad tay slots nagitaytula nato Mother Mary's Consoling Graces or MMCG. Close naman tong MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinha, kanina sang MMCG. Ano nga man mo malipay nga ako nang i-announce? Niya gi-announce na ko gahapon, tag 500 per slot. Niya kinahanglan tag 4,000 slots aron mahimo siyang 2 million. No? Sa 4,000 slots gahapon na natay halin. Lipay kay ko. Pilay halin? 39 slots. Di ba? Nindot na kayo. Muragwa pag-iusa din yung nakapalitan. Oy, pamalit mo karong adlaw kay Coto Branis Pizza 15 up to October 15. Inaot untang mahurot na ni, no? Tag 500 per slot, 4,000 slots. Unya kinsa may atong hatagan ani? Ang atong hatagan una ang mga pari nga mo celebrate sa misa ug mo kon-celebrate. Ikaduha ang atong mga mo serve sa simbahan, atong tagaan sila pack meals para sa nobinaryo. Ikatulo ang atong mga kabus nga kaigsuonan dinhi sa atong parokya
tagaan nato silag mga bugas o mga dilata. Nya karong panahon na kay pista man, imbes nga sa una tag 1,000 ra ka pamilya atong tagaan, karon himuon natong 2,000 ka mga poor families. Di ba? Dubliho na to. Hatag yun mo sa kuan. Pagpakabana mo, aron mo malangit. Kay ang pagpakalangit di ay kanang magpakabana tas atong silingan. Di ta magpunay huna-huna sa atong kaugalingon. Pero sultihan ta mo, kining 8,000 ka mga tao nga midonate sa kapilinha, why usa nila nga mi-text nako nga human kog donate pader 14 akong mahay. Wa gyud bisag usa. Ug naa may mo text nako, text na mo. Wa gyud. Bisag unsa ka lisod, bisag unsa ka pobre, bisag unsa ka gamay og kadako sa ilang gidonate, ang sagad yun i-text, pader lipay kay kung nakaabot pag yun kus deadline, lipay kay ko pader nga nakatampo ko aning kapilinha, ako ginang kinitaan sa akong panglabada pader, akong gitigom-tigom sa akong pagpanindag isda, sa akong pagdrive og habal-habal, sa akong pagdrive og taxi, sa akong pagpamid, ako nang gitigom-tigom pader 40 ginakong lipaya karon. Nasa inihatag natog kaupat. Primero niyang gihatag, tulo ka slot. Sunod, nahimong unom. Nadugay, nahimong napo. Nadugay, nahimong 15. Na kung anong gaana man nag-increase, ingin siya, nag-ana man sagog kadako akong kalipay pader. Kada nako hatag, first time pa man ni pader, nga nakasugod kong panghatag. Ana siya, karon pader, mura man kong naadik. Nako, diyan na sa ikuan, MMCG. Dako-dakuan na po ni. Ana ba? Amo di tuman magkato siya. Basi muhatag na po siya ning kaunom. Mura kuno siya naadik. Mao na nga unsa may punto ni ani sama ni St. Francis of Assisi, pag human niyag biya sa iyang dako kaing katigayunan, nya iyang gialagad ngadto sa mga kabos, labi na gyud mga makililimos, ug mipuyo pagid siya tipon sa mga makililimos. Gibati niya ang tumang katagbawan nga malinaw na gyud kay siya, bisag daghan kay siya kasakit, bisag maghigda na lang siya sako, way higdaanan, mauwanan, mainitan, lipay ug malinawon kay siya. Mo nang nakakompose siya kanta, "Make me a channel of your peace." Ang iyang ampo sa Ginoo dilingon, "Give me peace, give me happiness." Dili na namo yang giampo sa Ginoo. Unsa man yang giampo? "Make me a channel of your peace." Gusto ko nga ako maoy magsigig paambit og kalinaw, gugma, kalipay, pagsabot, pagpasaylo, pagdawat ug pagpakamatay para sa akong isig katawo. Mao na yang giampo. Nay asawa ron akong dili akong asawa ha. Nay asawa ba nga lain man to pagkasulti, hapit man no masipyat no. Na ay asawa ba nga nag-text nako, pader unsaon ko magini akong bana, dili paigo nga 40 niyang pangabit. Sukad pa pagkabinyo namo karon mga 25 na may katuig, sige lang yapon siyang pangabit. Karon pader ni grabe na gyud, manapat naman siya nako. Purti gid na kong ampo pader nga mausab ning akong bana, purti na kong sakripisyo aron mausab ni akong bana, wa mausab pader ni grabe na noon. Pader palihog tambagi taon ko magpaabot yung ko sa imong text. Munang wa dayon ko manaog karon akong gidali-dalig text kay basin unya ba og malain ang utok ato. Ang una gid akong gi-advise ingon ko mao ni ang number 1, ayaw gyud pag-ampo nga mausab ang imong bana. Ayaw pag-ampo ana. Pag-ampo hinoon nga dili ka mausab sa imong paghigugma, pag-alagad ug pagpakamatay para sa imong bana. Goodbye. No, dito na og ko diri. Ako patong sumpayan igsakan ako. Mao lang sa toy una na kong gi-advise nya atong iampo kani mga tao bitaw nga magsigig ampo nga mausab ang iyang isig katawo para malipay siya. Ayaw. Pag-ampo hinoon nga ang imong kalipay, imong ikapaambit aning tao nga wa gyud ka di gyud ka maong muhatag nimong kalipay. Mao na siya. Dinhi bitaw kani ato mga project dinhi. Kita ra may nag-project nga di gyud muhangyo sa mo trabaho. Kanisang ato mga yuta dinhi gipamalit.
di man jud ko muhangyo. Inigingon ako, pila may presyo, mao ni pader. Lipay ka ana, lipay na pader. O ka na. Ug di ka malipay, pun ana tog jutay. Ngano man, kay niingon si nagkinahanglan, maayong balita. Kung imong hangyoon ang iyang presyo, maayo pa ng balita. Tubag? Dili. Lagi na. Kung imong hangyoon, di na maayong balita. Oh. Hatag, unsay na. Ikaw pa dir, mahutdan ka, wala kay ginansya. Ayaw lagi paghunahon na sa imong kaugalingon, ang kalipay sa imong isigkatao. Unyaro ko nang imong bana na namparos nimo. Pangutang na siya, lipay ka ni dong. Siya, kalipay ni na kung adimala ka. Ika, di pa'y pikas dong, di pa'y pikas apin. Ako rin yung kang lipayon, kay wa jud ko'y laing tubong ang paglipay nimo. Bisan ang akong kasakit, kung mahimo nimong kalipay, I am willing to give it to you until I die. Di ba? Nindot nga hugot, no? Tanawa si Kristo, sa iyang gisulti nato. Mauna iyang gisulti. Nawa lang niya matranslate aning akong gisulti karon. Mauna gisulti ni Kristo. Kalipay ninyo nga ludan akong naw? Sige, luwa. Kalipay ninyo nga laruton nyo akong bungot? Sige, larot. Kalipay ninyong inyo kong kulatahon, tamparoson, inyo kong latoson? Sige, latos. Matod pa niya, gipatara ran ako akong lawas. Inyo kong purong-purungag tunok, nya inyo pag yung sige, hapak ang akong okay kayo. Inyo kong papasanog cross, nya ikadagma na ko, patid-patiran pag yung ninyo, okay ra gyud kayo. Nya pag-abot itos bukid sa Golgota, inyo dahin kong padupahon, nya niko narbot akong buktod kay gasigi kog ana din amanoon matulid kay perti namang pagkabikuga, gibunlot pag inyo kuto-kuto akong bukog. Sige, okay ra kayo. Nya inyong gilansang akong kamot, pigsot in taong dugo diri sa akong kamot, mo pay naginuto na kay hurot-hurot na, inyo pag yung gitiwas. Okay ra gyud. Nya pagka alas 3, patay na ko, gidugsak pag yun ninyo akong kilid, kay nangita pag yun mong dugo og tubig, ako pag yung gipabaha. Okay ra gyud. Tulog karon baya sa ning gisulti ni Jesus nga nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Kita usahay no ang atong labing maayo nga gihunahuna naa may makakuha. Nay mo kuha ba? Pananglitan, kwarta. Maayo ba ng kwarta o dili? Kusga. Pero pwede kawaton. No? Pwede kawaton. Mauna, kanang mga butang bitaw nga naay makakuha. Ayaw kayo paningkamot kay maratol ka. Kana ba mga butang nga pwedeng kuhaon ba? Gikono kwentaha ko nung imong kaugalingon ron unsa mga butanga nga ginindutan ka pero pwedeng kuhaon, kwarta, balay, yuta, sakyanan, kanang imong naong, kanang imong buhok, di ba? Imong kilay, imong sinina, imong cellphone, unsa pa man? Imong lawas, hasta ng imong dungog. Pwede man nakuhaon, pwede man kag himuan o kanang fake news, daoton ka, libakon ka. No. Awa mo kibaw. Unya sige tag paningkamot ani, ngitag kwarta, ngitag balay, ngitag sakyanan, ngitag yuta, sige yung paningkamot nga mulampos aron dunay dungog. Sa sige na tong paningkamot mas stress ta. Para ng kalimpios balay, imong limpyuhon ang balay. Makuha mo ng kalimpyo, sa biyaga lang na nimog lapok, wala, mana. Di ba? Aning ato mga dinhi, ato sige limpyo, sige silag map ani. Usa lang diha kapahid anang na ang magliha ng pintal, awana, hurot nag-abog dinhi. Dali kayong kuhaon ba? Kaning atong stained glass, apako na nimog bato, ana pulpog na. Di ba? Kaning atong granite nga murag nindot kay tan-awon magdakag maso hapsa na nimog kaupat nga tupadong di na ginawa na ginilami kanang atong bangko limpyo kay nastanan bagdag tansan garas-garasi na ngadto bati na kay nagnaon tansan ray makakuha na
Di ba? Kanang inyong sinina nga nindot kayo. Ay sus, sunugon lang na inyong balay, hurot ginagkaos kayo. Anong tutok mo muna ko? Di ba, hisgot lang ko ba nga dunay mga butang nga purti na tong hago, unya mawara di ay? Mawara ba? Mauna, at the end of the day, mubalik kita sa butang nga di mawa. Kanang dili makawat, adto ta didto mo pundo. Mautoy atong paningkamutan, kanang way makakuha gika na to. O kunsa man na? Ang presensyas Ginoo. Ang presensyas Ginoo naa kanunay nato. Di na makuha sa yawa, di na makuha ni bisan kinsa. Kinsa ra may makakuha ana? Kita ra gyud mao'y makakuha sa presensyas Ginoo. Pwede gina nato ibaliwala ang iyang presensya. Motong si Marta nabaliwala ni ang presensya sa Ginoo. Aw nakahibaw man ting siya nga present ang Ginoo, pero mas milabaw ang iyang personal nga mga agenda ba nga anion akong Ginoo, limpyuhan ko ning balay kay ni Arbasiya, magluto sus magluto ko usa pila ka putahi, upat ka putahi, nya napagoy dessert ana, nya ako patong limpyuhan rong kwarto didto kay higdaanan sa Ginoo ana. Arabag ang iya sakto man sa gyapon. Pero si Maria, uy galingkod raman dito, gasigig paminaw ni Hesus. Naglingkod ba? Mo to ingos Hesus, pulos man mo nakahibaw sa akong presensya, pero nakapili si Maria sa labing maayong paagi unsaon ko niya pag-recognize ang presensya sa Ginoo. Dili day kinahanglan nato nga mag-andam ta sa kanindot sa ato mga external nga mga beauties, kung dili madawat nato ang presensya sa Ginoo pinaagi sa paglingkod, paghunong o pagpaminaw niya. Karon nagsimba man mo dinhi, naminaw ka mo sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo sa Salmo responsoryo? Pwede na mo mamatay. Unsa may first stanza? Gikan sa kailadman ay pangupya mangupya ra ba dayon? Di ba nga ko lang ba naminaw ba mo sa first stanza? Awa. Kinsa may gasuwat sa ebanghelyo? Panagana na mo. Unsa may unang gisulti? First line. Na. Kinsay gasuwat sa unang pagbasa? Unsay katapusang gisulti sa pagbasa? Sa unang pagbasa? Hasta ang lektor galisod sa hinumdom sa tapos sa pagbasa. Kana bang mga butanga ingon ani kay ngano man samtang magbasa bisan ako mo angkon ko pareha ko ninyo. Kana bang ang atong utok galatagaw kay gasigi taghunahuna sa atong mga kana bang personal agenda ba? Nya karon nagsulti na ang Ginoo pinaagi sa first reading, pinaagi sa responsorial psalm. Dili na to paningkamutan nga ang matag pulong nga gilibkas sa baba sa Ginoo. Pinaagi sa lektor, pinaagi sa salmista, pinaagi sa pari nga ni-proklamar sa ebanghelyo. Di nato paningkamutan nga madaginot gid nato ba nga makuha gid nato ang tanan. Ato dayong sapawan sa atong personal agenda. Labi na yung pag-anhi nimo dinhi, wa kay kwarta. Nya ang imong pag-anhi kay mag-ampo kas Ginoo, samtang gabasa ing Ginoo itong tagaitaw ko kwarta Ginoo itong kwarta ba. Nahuman lang pagbasa ang imong ipangayo, kwarta lagi Lord, kwarta. Padaog ako suertres Lord, padaog ako suertres. Tagay kog numeros loto kuan para maimpas ning akong tanang mga utang. Kana imong ginahuna, di ka kadungog sa Ginoo oy. Ug mao ni atong problema.
Si Maria, wa siya manglimpyos balay, wa siya maglungag, wa siya magluto, milingkod siya og naminaw ni Hesus. Daginuto niya ang tanang pulong ni Hesus, wa niya ilisi og lain pang ni focus siya. At that moment nga nagsulti si Hesus, si Maria ni focus. Muna'y gustos Ginoo, imong Ginoo, panagsaraman ko musulti. Raning misa, ang magmisa ta hangtod sa lasay sa gabi. Karon ra man mga 1 hour. Biyai usa nang imo man na after sa misa, imo na man na tanan. Karon sa tagay sa kog panahon nga musulti ko nimo. Listening is the beginning of understanding. Amo na yung mga common. Kamo mga banag asawa, nagpaminaway pa mo. Ikaw asawa, kung musulti ang imong bana, focus ka pagpaminaw sa iyang sulti. O sapawan ni mo sa imong gisulti. Mga bana, og musulti inyong asawa, maminaw mo? O sapawan ni mo? Kamong mga gidikanan, maminaw pa mo sa inyong mga anak kung musulti. Niya kamo sa mga anak, maminaw pa mo sa iyong ginikanan kung musulti o sapawan ni mo. Pinaagi sa cellphone, pinaagi ang ibutang-butang din maminaw pa mo sa pari kung musulti ang pari. O magsigag ingon, kadugay ba ninyang nahuman? Kadugay ba ninyang nahuman? Imo pag yung pakitaon ang pari nga lingion ginani mong urasan sa likod. Kana ba inaana ba? Kay ang imo laging gihunahuna, ang imo laging balita kita. Nya mas maminaw pa sa cellphone kay bisag nagwali ang pari, bisag nagkonsekresyon, inigtingog sa cellphone, mubarog yun, mulakaw yun nga tos unahan kay tubagon. Mas maminaw sa cellphone, mas maminaw sa mga fake news, mas maminaw anang mga porn, mas minaw anang mga mangingilad sa atong katilingban na nagsigig sangyaw ng ilang mga fake agenda nga para kunos kaayuhan sa atong nasod. Nyaw, hangtod karon hapit na lang ta mga matay, wa lang gyapoy kaayuhan, nag-anam na gyud kaunlon ang atong nasod tungod anang graft and corruption. Ana, nya sige tag paminaw na nila. Paminaw sa Ginoo. Gisulti bas Ginoo nga ibaligya ang imong boto, dawat og kwarta gikan aning mga politicians nga manghatag og kwarta, gisulti na nya musunod mo anang paglikay anang pagdawat, gisulti ba sa Ginoo kanang gitawag og patronage voting by patronage. Kana bang tungod kay suod nimo mo imong butaran, bisag kahibaw ka nga doon bati nga binuhatan. Ana, patronage man na. O kanang tungod kay sikat, tungod kay ilado kay ni siya, tungod kay famous kay ni siya, ako ning butaran bisag way kasiguruan. Basta lang famous. Huwag ka lang mga inana ba? No. Naminaw mo nga naatay gikinahanglan nga 2 million para sa atong pista. Ipanghatag sa mga kabos, ipanghatag sa mga moserve sa simbahan aron monindot atong pista. Naminaw mo ana. Nagitawag ni siya og gastuhonon para sa pista niya atong gislat-slat 4,000 ka slats nga ginganlan og Mother Mary's Consoling Graces. Niya tag 500 per slot. Naminaw mo na. Niya kinahanglan ninyo ihatag inyong pagpalit. Palit na mo gikan karon o gikan atong Domingo hangtod sa Pizza 15. Naminaw mo na. Ako na mo tingog. Ni palit na mo. Oh, wow na. So, wa jud ka maminaw.
Nga naman, ayun, naminaw tingali ka, pero imong gi-criticize, nanasad, kapoy, si palit, mao pag ipagkahuman na itong kapilin ha, nanasay lain. Na ninyo, pero lupig mo, nanay ni palit nga mga 188 slots. Gahapon, natin nahalin nga, as of yesterday, 188 slots. 3,812 na lang ka slots ang nahibilin. Di ba? Wala mamugwa malipay sa gihatag sa Ginoo. Pagpaka na to ang Ginoo. May na lang, kay naay mga 188 katao, more or less, nga nagpakabana, nga mikuot og 500 pesos para mo palit. May nalana. Di ba? Labi na yun, og inikuot ro nimo ang imong nakuutan 100,000 nga imo dayong ihatag. Pilam na ka-slots? 100. Di ba mo ka mo kwenta? Tag 500 man kada slot, nga 100,000 may imong gikuot kay imong ihatag, nga pila may ka-slots? 200 ka-slots. Di gamay lang ni mahibili na ni. Nya kay ang imong nakuot kay 1M man, 1M. Pila na ka-slots? 2,000. Di gamay na lang kay mahibili na ni. Kinsa kay mo kuot og 1M.